gate 153 at 1050 Thank you. There you go, mirrorless camera, Sony. Yeah, buddy. The Alpha, there you go. Hello. Thank you. Thank you. Thank you. Mabuntag sa inyo tanan. Nan ako diri sa asa ta karon? China? Sa Shanghai siguro. Pila ka oras ang biyahe nato? Mga gikan sa LA 13 hours. 13 hours. Grabe kadugay ang biyahe namo. Kapoy kaayo. Magkulat kami 6 hours, no? Dungan mi sa Cebu karon. Mao ni akong amigo si June, no? Gikan sila sa Los Angeles. Mas 6 months sila sa Cebu. Ako siguro mas 6 months. Siguro sobra pa. Pili pa ko sa grado. Magkulat kami dire. Mag-standby lang. Sige. Tay, unsay update nato? Pila ka oras ang hula nato? Dugay gyud. Dugay, no? Dugay gyud. Grabe. Ready na ta? Grabe ka tugnaw diri sa airport. Sa airport lang. Pero butan si Tay kay gihatag niyang iya coat, yung jacket sa ako. Para dili ko mamatay. Grabe ka tugnaw. Sige lang yapon sa YouTube. Mamatay jud eh. Mao ni akong barkada diri sa China. Hello. Ayosa. Tugnaw. Di man siguro ito ka Amerika, tanawon man. Sardines. Tuts ka diya. "32 hours of traveling and naan ako diri sa Cebu. May magsugat sa ako karon. Sabi na ako ni ulit na siya kay delayed ang flight ako 1 hour. Tara. The camera lens is fogging up. It's so humid. Bye. Oh yeah. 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 Kumusta? Okay lang. Pasensya sa ano. Doon sa Baguio. Dalag. Grabe. Abi mo na ko di ko padayon, bro. Higyan ka pa? Ha? Higyan ka pa? Ganiha. Grabe. 4 a.m. 4 a.m. Jude. Yeah. Pastilan. Okay na, bro. Grabe yung humidity. Di kay wa nang wa ka kuan. Mamuntag, Nay. Klaro ba oy? Gusto naman? Ayos lang. As lang, bakod yapon, no? Macho yapon. Nagun sa kadiya. Nagbasa libro. Nagbasa libro. Ilang bulan? 2 lang? May trabaho ka karon? Wala? Asa lang ka? Dari lang. Dire lang. Bro, sorry. Say bago balita sa inyo. Mau Japon? Tatay. Ay mo na yung eskwelahan, no? Oo. Grabe, no? Lady Puhol sa atong barangay Anopoli sa atong GR Paploy. Ha? Pamuntag! Salami. Sakto gid ay nang. Ikan sa kahoy ninyo? Also this one oh.
Carson, and also this one. Saan na siya? That's pomelo. Pomelo? Yeah, that's good for digestion. Di pa ikaw, no? Yung The liso. seeds, no? Bye. Organic tayo. Siyang nakasakat sa kahoy. Hello. Tay. Bit. Maayo. Bisita kami sa My Cancer para malipayon siya. Ayo. Pasigaan suga kay na may bisita ka. Bibit. My friend. Dong. Karon na kuya ha. Kay na. She's the classmate of my daughter, Erta. Hello. Oh, si Bibit. Tagati. Sa'yo pangalan mo? Maribit. Si? Maribet. Ako di ay si Kaloy. Basta, ikaw? Sa'yo pangalan mo? Ipay. Si Ipay. Si Ipay. Di na ako kabangon. Kaya nga kung spine diri ka, nisakit na sa di na ako kalihok. Hindi ka makalakaw. Di ako kabangon, di ako takilid. Sakit mo gyud. Pilang hindi mo? 40, 40 41 na? ako. Murag 20 lang. Itsura. 41 ako karon. Grabe na. Oh, he looks Dili ba iyan hanang Oh, lagi? still young. Murag teenager. Na ako'y bunga kung gusto niyo. Fruit sa tawag. Pomelo. Pomelo. Gusto niyo mo? Pomelo. Hindi. Tas Kaan ka ka ng buongon ba? Buongon. oo. Tama na. Sa US dito sa sister US dito siya. Oh. Kay siya Karon dati. ati. Kung si tendon sa charity incident. Pero may mga sa amo agad. Ayos. Murag manol kami na. Manol. Ay ka. Asa man ka? Oh, na ko, naniligon ko. Ah, kanina ba? Wow, kugihan si Nay. Gusto ka Nay? Kay turan ka na. Kunyan. Saan Ayos. manilhig? Dito sa kanang Barangay Hall. Oh. Kay kuan man sa Project Lungganon. Oh, aw. Salamat. Kami na amsad ni. Oh. Sa among co-op. Oh. Sige Nay. Happy. Tara, tara bay. Tara. Tara bay, bay. Init man do. Gaan ako mo sakay. Woo. Uban ka Nay. Dili ra. Di ka mahuban. Sige. Sige. Kainit kayo. Mama. Hoy. Oy, Pasa ta. ato ta sa Santo Niño sa Sa Santo Niño. Unsa man na? simbahan. Simbahan. Sige. Mato kami sa simbahan. Ay, Jose. Ano? Ha? Dili ka gawa ng travel. Part-time na lang Kapoy ba? sa Apoy. Wala. Itulog. Tulog ka. Pero pag higda kaya na, di ko kaya ako makatulog. So, sige magsuroy. Bakit ba mas kailangan? Sige, panahon ta. Tagang. Mumbahan. Asa ta karon? Na kami diri sa simbahan ni San Pedro Caranza. San Pedro na. Og siya ang nagbantay. Ayos. Sa pangalan nimo? Oliver. Si? Oliver. Oliver? Oliverio? Ako si Kaloy. Oh. Ang bisang hilaw. Di pa hinog. Sige. Nindot kaayo pagkahimo. Lagi. Ang ilang simbahan. Sir, asa dagkutanan, sir? Dagkutanan. Wala. Kung nakita nato ang mga anak, ihatag nato ang mga ano, Dako mo siya na ako'y mga butang sa lubong para sa mga bata. Samutan pa. Ang sabla racist na. Racist? Kaya para mo mong color. Tapak ko. Para tani mong color. Lahat diri sa Pinas. Uso pala, oy, uso pa na. Takay ba? Saan ka pa? Naging mga sudali-arian. Gamay naman di ay.
kay gihangan ka. Aming son pa man ako. Talito. Unlimited ang rice. Anli? Ikaw na lang ako. Tara, mo lagi. Muna yung gisabutan. Muna ako. Ano? Parang ka 25 million. Karon mo uli kami sa balay kay parte ka init, parte ka kapoy. Duga adlaw wala ko katulog. So until next time.